Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Uno, dos, tres, apat, dekat na. Kumusta ka, Stikoy? Bay sila na. Check. Kinsang ka ni mga pagkainumulay. Oh, kabugno siyang tumoy. Si Tikoy! Yay, nakailaman ako. Hain si Greg Tikoy! Tuas Amerika, adto na siya puyo. Utong Tikoy! Wa na ko ilang mahimo. Utong na lang yung kuha ni. Wa na. Nakauto sinuko sinutong. Nakasunggo pa yun. Pusila na ko ninyo do. Kay murang gilok na kayong paminaon. Ay! Greg, ikaw na! Ito na, pinaga si Greg. Mayo kay buhi pa niya ay! Lain na sabgad tong mga boto. Sa ato ba? Nakasukol sila si Greg. Sir Leon, may nagdagan tayo din eh. Nganong nagdagan man siya? Nganong siya naman siya? Nahadlok na ng dagana. Doon ang ginagukon, Sir Leon. Oh, Oh, oy, Mama Mary! sir, si Silso man eh. Nabanda pag sa sakyanan. Pandalang sa kinan! Dali! nakakita ka dad? Si Greg ang nagukod ni Celso. Leon, Ang akong mga sakop mo inalkanse, Major. Hain man mo! Dear Masadul, Mama Mary! Ang atong mga sakop mo'y nahurot og patay nila ni Greg. Lihok na yun mo! Patianin niyo sila si Greg! okay Leon. Bye! Mama Mary! Mama Mary! Nga nung wani mong panalip ni ang akong mga sakop! Tanawa! Nahurot noon silang patay nilang Greg! Apan, ano nga man sab ka magkatabang ang giilan na tong Ginoo, Jonas? Dadoy! Sabi lang, sir. Pagsuway na na. Hilom Dadoy! Libutan na bay! Move! Sir! Wait for my command! Wait for my command! Naritagi ko. Ayo! Uhay na tikoy. Dilibutan na nila kinibay. Masukol na nila. Alirigit ako tog ning tabi o Greg. Daghan kayo siya. Pwesto, tikoy. Sa utuman, bisto na lang. All right. Ready? 3, 2, 1. Police Major at Major Ricardo! Stand down! Uy! Yam! This is Police Colonel Maxilum. Colonel Maxilum! I said, stand down! Hold your fire, men! Modool ko ni mo, Major. Major Ricardo, Kinsa ka? salute the rank. Not demand, goddammit! Colonel Maxilum, sir! Wala
klaro ang anong miduol sa ospisyal ug may gitunol ka papel ba Greg? Lusak ko nung ka kining ato na himutangan, Tikoy. Apan wa madayon tungod anang laing pulis nga miabot. O, managbasa. Okay. Tanawa, namali usakay sila sa patrol car nga naglibot ang tanato. Tanawa! May bigas sila kay. Siya pasabutin eh. Greg! Oh, nakailali mo ba yun? Hilom, Tikoy. Pasigaan suga sa bay. Modol ko niya. O paggawa sa mundo si Tikoy. Oh, nga nakailasan ako na. Pasigaan mga suga, Tikoy. Oh, okay. Hayag na. Oh, hala! Tikoy. Oh, Sir Dudong. sir! Pag nabog pila ka mga bistingan niyo magamit. Kuyog mo na ko. Ako minakop ninyong duha. Na, malagay sila sa Major Tony, Sir Leon. Ano man ni Dad? Tony, hain si Greg og Tikoy. Mo ni hinungdan nga ni Ami. Gilibutan na namo sa si Greg. Ug sa diyang mo-order akong open fire, usa ka police colonel magsilom ang miabot. Ug mibadong na ho, nga dili hinayon ang open fire. Unsa? O Leon, may da siya papel. Order gyud sa police hire ka man. Nga siya maoy mudakop ni Greg ug Tikoy. Mama Mary, Mama Mary, Mama Mary, Mama Mary, Mama Mary. Si Dudong magsilom di ay. Kinasam na siya ni Mama Mary! Ambot unsa na siya pagkakaroon. Kauban ko siya sa nagserbisyo pagkos militar. Nagpulis gyud di ay siya. Unsay buti pasabot ini, Daddy? Suod mo duha, Greg. Sir Dudong. Under mo sa kong custody. Timan ninyo. Init kay ko ninyong duha. Wa ko makagusto ninyo. Kontra kita, Greg. Mao kanay atong ipatuo. Mas naghapat ang istoryahan, Greg. Sir Hikinisilda. Greg, ayaw pagpailangan na hibaw ka na. Ang inyong inkwentro karong gabi una, maniobra sa amahan ug anak. Maniobra ni Jonas ug Leon. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!